Dali! Ikaw, tilan mo! Sukol ba? Dali! Susukol yan! Ha? Animal ka? Dali! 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 Animal ka? Anong bunuoga man lang naong sa babay? Ayaw, di ba? Pagkakaan na rin mo. Tungod sa akong gugma, nagaan na ka. Hey, what are you doing? Ano sa kuya? Kuya, pananaw sa dira kuya kay basin na tao kuya. Sige lab. Ako lab ni tao lab. Kay abi ni mo lab. Ni ikyas lang ko sa akong asawa tungod nimo. Ay parehas dita. Ni ikyas bagos akong banat tungod nimo. Diyos ko, lumian na gini. Sus, grabe ha, oh. Ang pagkabunas laki ginoon. Sus, pay babay. Ang gwapa giday kaayo, eh. Sus, pero ang laki. Mura magkanang kanding toro tong mga Bombay. Ano ba? Sus, Ay kuya, kuya sa kuya. Sure, di ka nga way tao kuya. Wala lagi. Sige na. Padayon na. Unya sa kuya. Tanawa ba basig na yung lili. grabe pagkwapaha. Grabe, surtiha ginoon yung laki ha ginoon. Gwapo-gwapo pa man tang ko. Patol man tong babay, bro. Gwapahas babay ginoon. Pampilyar man akong nang babay. Grabe puti agit sa babay, oy. Pare-pare haragoro, edi siguro pod. Ko kabubon, oy sus naman. Sak-tusak na sa ni saginga ron. Nagkanan ra banig bangag ni saginga, oy. Gininyo ka ani kuya. Ayaw di ma. Kayo lab. Sus, namiag ni. Gimingaw lagi ko anak. Sa may lami kuya, imong asawa or ako? Siyempre ikaw. Oh my God. Di na yun magwanta. Bahala na ni. Love! Asa maning animals dako? Na ay nakasulti nako nga. Nga nakit-an siya nga gadit-dit pa? Muyati ra? Nakauyab pa gyud itong naw nga. Ah. Mao day wala siya nito nga sa among anniversary gahapon kay mo ding iyang gi-move og lain nga day kay gadit-dit pa di ay ning animals dako. Ah, pa di gigwapuhan atong naw nga di ay. Mas di katawhan na kabantay na ka na ako ron. Lainan akong pamati. Mura magipanugnaw ko noon. Lamia sige sa babae. May babay? Lah. Mura magkatuning asawa ng laki. Nangita o rin siya sa bana ay. Kulon, bi. Ma'am! Ma'am! Nangita ka si mong bana, no? Oh, bongka. Sus, ma'am, murag na ako'y pakita ni mo, pero siguro, wa ko kay Bog imuha ba ng bana, pero na posibilidad nga imuha, gud. Darit na, ma'am, darit. Dari, ma'am. Dari testing nga, ma'am. Kabantay ka ng payag, ma'am. Kanang payaga, ma'am ba? Tak ka na. Pirmi na, dit-ditan diha. Daghang kay nang kung makitaan diha, ma'am, nga ka nang mag-date ba? Karon, ma'am, tanaw. Sige na. Kita ka na, ma'am. Kana. Tanaw, ma'am. Pagkalgwapahara bas babae, ma'am, mo. Karon, oh. Kita na laki, ma'am. Tanaw ko, no. Oh no! Animals, si Tugsok jud na jud. Wow, jud ni akong bana jud. Ano ng bana, ma'am? Stilan jud ni tuhanan ni. Ay, siliga sa gwapa ng naungano. Kani mo. Kani naungan ni mo. Ano gitong na? Kan mga gwapa jud imong pilion. Wala lumay na imong bana, ma'am. Kay mga gwapa man tirada, ma'am. Ikaw gwapa. Nya ka na, sad. Mas gwapa pag gini mo. Kamausad. Jesus. Oo. Oh, grabe hay mong bana mo ragyog baboy nga kanang kuno.
Wala ana ba? Kung kinsa pa tong dagino tunog na mo, pa may ligwapa ka. Ay, kanibi. Nakoy offer nimo. Sugot ka. Sugot sa ma'am kanang kitapod. Ha? Ato na mo ato taluyo anong payag. Uy, si kita pod. Hoy, bisag daginuton ka nang naong nga akong bana. Ay, di ko na ilisan, oy. Wala na, oh. Bisag pangitaon ka na siya sa forest. Ayaw, di ma. Di ko na ilisan, nga ako. Paminaw ako. Ganahan kag money, ha? Money? Oh, kana ang ako ang bana dalaan na diri sa akong tubangan tagaan ti kag 100,000. Ay. Kindi. Makatanaw pa kog vitamin sa mata. Makakwarta pa jud ko. Ay, sugot ko ma'am, sugot ko. Go faster. Cash mama ang 100,000. Ayon ng check kay check is better pero cash is betterer. Diha na ka mama. Sige, Ako nga sige. nako. Dalhon ako diri. Okay. Sige ma'am. Ay, kantel jud ka na karon tong suk. Bukbukon jud ti karon. Inas ka? Dali! Go, tilan mo. Sukol ba? Dali! Susukol ya? Ha? Animas ka? Dali! Dali! Animas ka? Anong bunuoga man lang naong sa babay? Ano man ning tawanan nga laki man akong gipakuha nga babae man yang gidala dire? Tinuruan nila mo. Ha? Dali! Tulong, dali! Na. Hoy! Anong babae man yung gidala dire nga ako bana man akong gipakuha nimo? Dili ma'am. Una ni ko ni kay ako aning asawa. Ang asawa din ni nako ma'am. Gunite na ma'am, gunite. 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 Na. Gunite na mama. Ay nagpadagan na. Kay baliko na ko imong bana. Dili. Sige, susus. Mga. Sinang. Dili. Sige. Dili. Dali ma'am! Ma'am! Mao na! Nanay! Uy, naunsa man taong ka nga. Ang babae man imuhang gibunog. Ano, wa ka na tatoy mong gibunog kay laki. Naunsa biya ka, oy. Ma'am, unsa na taong ka mo? Di pa ka maluoy man. Perte naman ang bunugang naong anak, ma'am. Di bunog naman. Mas bunog, ma'am, ganina ari, okay. Nawa, ang tinuod nga color, ma'am, kini. Kini siya, ma'am. Kini, mao ni bunog na jud kay na, ma'am. Hay kuno. Bunog. Tanawa. Mo na yung bana. Oh. Oo. Mo sa niyo asawa, ma'am. Nag-abot na ning duha. Mao na yung tinuod color. Oh, mao na. Aw, ato pareha og color dire. Ano? Mong babae ka, ha? Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Para mo'y laging swabe.